Mga tricycle driver sa Mandaue City, Nangayo ug Umento sa Plitihan. Miadto kaginang buntag sa City Hall ang mga opisyal sa City Federation of Operators and Tricycle Drivers Association. Ilang gipadangat ang ilang hangyo nga umentuhan ang pliti sa tricycle. Gikan sa naandan karon nga 8 pesos, gusto nilang patasan kini og 2 pesos aron mamahimo ng 10 pesos ang minimum nga plitihan. Nunot kini sa padayong pagsaka sa presyo sa gasolina nga dili na nila mapaigo ang ilang kita. Ilang hangyo ang bisan gamayng umento kituig 2010 pa kuno sila katapusang nakapa-increase. Gipasabot ni Konsehal Jimmy Lumapas, chairman sa Committee on Transportation sa City Council, nga tun-an pa nila ang awhag sa mga drivers. Di na yung kakuan kay labi na karong panahon na kanang di na may kasudog highway ang mo nanaramis magdagan sa barangay. Onya lisod ang kayo. Ang gasolina ron tag 50 kapin, nay uban tag 53. May sa taon nang nasa may sobrang gamay. Mukha sila og position paper kay aron makuha na to, ma-take up na to sa council, mag public hearing usa ta.